Mayong buntag ug welcome sa inyong tanan sa atong Bible study o sa atong serye nga atong gisugdan sa pipila ng mga adlaw. Mao ni ang Beatitudes, ang wali ni Ginoong Kristo dito sa bungtod. Kabahin kini sa Matthew Kapitulo 5. So, magpadayon kita sa niining udto sa usa sa mga pinakaimportanteng pagpanudlo ni Ginoong Kristo kung saon nato pagkinabuhi bilang mga Kristiyanon, ang pagkabulahan or Beatitudes. So basahon ko ang Matthew 5:3 hangtod sa 7 kay sa bersikulo 7 na karon mag-focus para lang ma-refresh kita sa atong ginatun-an sa mga miaging mga adlaw. Basahon ko kini Matthew 5:3 hangtod sa 7. Bulahan ang mga tao nga nagaila nga nagkulang sila sa Dios, kay sakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan ang mga nagamasulubon, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mga mapainubsanon, kay mahimong ila ang kalibutan. Bulahan ang mga tao nga naninguha gayud sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios, kay tabangan sila sa Dios sa pagtuman ni ana nga tinguha. Bulahan ang mga maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Mao ni ang atong focus no ning bersikulo 7. Bulahan ang mga maluluyon. Ako lang ipahinumdom nga kining beatitude ang kahulugan ani nga kita giaprubahan sa Ginoo kana bang nahinangup ang Ginoo kanato. Mao ni ang kahulugan no nga ang atong kinabuhi nahinangpan sa Dios o mahinangup ang Diyos kanato. Unya, kining bersikulo 7, kung ato kining tan-awon, mao ni ang tambal sa tanan nato nga mga bitterness, kanang mga kaligut-gut, kanang mga mga relasyon nga problema, kanang unforgiveness, bitterness, kanang pagkaligut-gut, kasilag, mga problema sa relasyon, kini mo itambal. Kung balikan nato ang Kapitulo 3 sa Mateo, kay Matthew 5 man atong gibasa karon. Kung sa Matthew 3, makita nato ang konteksto ngano nga importante kini nga gitudlo ni Ginoong Kristo. Tungod kay adunay mga sahi nga mga tawo nga ang ilang kinabuhi ug ang ilang pagpanudlo, ang ilang pagpakita sa ilang kinabuhi sukwahi gyud sa ginatudlo ni Ginoong Kristo. Mao kini ang mga grupo sa mga religious nga grupo, kining mga Parisiyo ug mga Sadusiyo. Basahon ko sa Matthew 3:7 hangtod sa 12 aron may bal-an nato kung unsa gini sila kasahi nga mga tawo. Bersikulo 7, nakita ni Juan ang daghang mga Parisiyo ug mga Sadusiyo ang nangadto aron sa pagpabautismo. Mingon siya kanila, "Kamo nga mga kaliwat sa mga bitin, kinsa ang nagaingon kaninyo nga makalingkawas kamo gikan sa silot sa Dios nga hapit na moabot? Kung tinuod nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pamatud-in ninyo kini pinaagi sa inyong mga binuhatan. Ayaw kamo pag-ingon nga dili kamo silutan, tungod kay mga kaliwat kamo ni Abraham. Kay bisan gani kining mga bato mahimong himuon sa Dios nga mga anak ni Abraham. Timan-i ninyo kini. Ang atsa andam na aron iputol sa punuan sa mga kahoy. Ang matag kahoy nga wala mamunga og maayong bunga, putlon og ilabay sa kalayo. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig sa pagpaila nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala. Apan may moabot sunod kanako nga mas gamhanan pa kay kanako, ug dili gani ako takos nga mahimong iyang sulugoon. Siya magbautismo kaninyo sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Sama siya sa tawo nga nagapalid sa iyang giani aron ilain ang timgas gikan sa tahop. Ang timgas ibutang niya sa budiga, apan ang tahop sunugon niya sa kalayo nga dili gayud mapalong." So maatag dinhi nga si Ginoong Kristo nga gitumbok ni Juan de Bautista moabot o iya pud ni nga
i-address nga problema sa mga Parisiyo o sa mga Sadusiyo. Kung unsa sila nga sahi nga mga tao, iya silang gisabdong o gibadlong sa ilang sobrang pagsalig sa ilang kaugalingong pagkamatarong, self-righteousness. Kay ang ilang pagtanaw silang kaugalingon nga sila maayo na gyud sa uban. Kung unsa ang gipakita sa gawas, mao na importante nila, basta ang tao makakita nga maayo kami sa gawas, way bali kung unsay nasa sulod sa ilang kasing-kasing. Para sa kanila dili kuno na problema, pero sa kay Ginoong Kristo gitan-aw ang kasing-kasing mas importante kaysa gawas. So sila mga katawhan nga nagsunod sa kasuguan ni Moises, pero sa gawas lamang. O para kanila, tama na, igo na. Sa mga relihiyoso ng mga tao, igo na. Mao na nga, kita sa una, na biktima po din nga sahi nga pagkinaugalian or pamatasan or pagkinabuhi nga musod tag simbahan basta mo tamod lang ta sa mga rituales o mga external nga mga gimbuhaton sa kasimbahan, okay na. Pero ang Ginoo gahatag og importansya sa atong kasing-kasing, unsay nakita niya sa atong kasing-kasing. Gani si Kristo mismo iyang badlong ning mga Parisiyo tungod sa niini nga pagpakita nga kinabuhi. Sa Mateo 23 bersikulo 27, basahon nako, alaot kamong mga matutudlo sa kasuguan ug mga Parisiyo. Ang inyong pagtuo sa Dios pagpakaron ingnon lang. Nahisama kamo sa mga lubnganan nga gipintalan og puti ug matahong tan-awon sa gawas. Apan ang sulod labihan kabaho ug pulos lang bukog sa patay. Nahisama gayud kamo ni anak kay kung tan-awon kamo sa mga tao murag husto man ang inyong gibuhat. Apan ang tinuod pulos pagpakaron ingnon lang ug dautan ang sulod sa inyong kasing-kasing. So niini nga mga gipakita sa mga religious leaders, sa mga magtutudlo sa kasuguan ni Moises ug sa mga Parisiyo, Sadusiyo, mauni nga alkontrahan ni gibali ni nga mga pagpanudlo ni Ginoong Kristo sa pagtudlo niya dinhi sa Beatitudes. May usa ka magsusulat nga nag-ingon nga a Christian should be someone before he can do something. Buting nun nga ang usa ka Kristohanon dapat may kabag-uhan sa iyang kasing-kasing. Bag-uhon gyud una iyang kasing-kasing aron makahimo siya og butang nga resulta sa kapag-uhan sa iyang kasing-kasing. So kaning pagkamaluluy-on resulta ni sa gihimo sa Ginoo sa kasing-kasing nga nag-ilang nga siya walay nahot sa tubangan sa Ginoo, nagmasulubuon siya sa iyang kasalanan, nagpaubos siya, nagpasakop sa Ginoo o gihatagan sa Ginoo bag-ong kagutom ug kauhaw sa Dios sa pagkamatarong. O gibusog siya sa Ginoo. Mao na nga ang resulta sa iyang kinabuhi kay balo siya nga maluoy. So unsa may kahulugan ining bulahan ang maluoy kay pagkamaluluyon. Ang una nato nga siguro ang una nga mahuna-huna sa tao o mapangutana sa tao kung unsay kahulugan ining pagkamaluluyon. Mao ni nga akong maayo ka sa uban, ang uban pod mahimong maayo sa imo. Kay ingong madini nga bulahan maluluyon kay kaluyan pod siya. Kung maluluyon ka sa uban, unsay mahimuon niya, mubalos po sila pagkamaluluyon sa imo. Napoy mingon nga mangutana nga, uy, ingon ba dinhi sa ang Ginoo nga kung maluoy kita sa uban, mao ni basihan nga maluoy siya kanato? Conditional ba ang kaluoy sa Ginoo? Ang kini nga mga pangutana mo niyang normal na itong pangutana tungod kay mao nay murag natural nga pangunahuna sa tao. Kung sa himuon sa uban nako, mo pa ako himuon nila. Kung sa himuon ako sa uban, ang Ginoo gahimo nang
gabayan pod nga kung maluoy ko sa uban, maluoy ang Ginoo kanako. Pero murag di baya na ang eksakto nga gitudlo sa Biblia, kay una sa tanan naluoy ang Ginoo kanato. Kay sa makasasala pa kita, gigugma kita sa Ginoo, naluoy ang Ginoo kanato, walay kondisyon. So kung nakaangkon kita sa kaluoy sa Ginoo, sa paghigugma sa Ginoo, naka-eksperyensya kita, nakatagamtam kita sa iyang kaluoy gugma, then naga-overflow, nagatubod. Kay kinabuhi ang Kristohanon, mo ning giingon sa magsusulat nga, usa-usa ka magsusulat nga, kinahanglan nga may pagbago sa sulod sa kasing-kasing, aron makahimo kita og butang nga di nato normal nga mahimo, pareho ining pagkaluoy. So nining pangunahuna atong i-define kung unsa may kahulugan aning pulong nga mercy or kaluoy. Kanang kaluoy, kung sa English pa, to give help to give help to the rest or to relieve the miserable. Maghatag og tabang sa mga makaluluoy, mga miserable. Muhatag kag kaluoy. So nastanan para sa atong sabot niining pagkabulahan sa pagkamaluluyo na doon na kitay mga pagkumparar. Ikumpara nato ang kaluoy ug ang grasya. So may diferensya ani. Nya sunod ang kaluoy ug ang compassion. So may kangtanan sa duha. Unya ang kaluoy ug pagpasaylo. Una, ang kaluoy ug grasya. Ang grasya mao na ang paghigugma sa Dios o ang paghatag og mga butang sa tao nga dili karapat-dapat nga makadawat. Nga dili kita ngayan unta makadawat. Mo nang grasya. Usa ka butang, usa ka panalangin nga gihimo og gihatag sa Ginoo kanato nga dili kita ngayan nga makadawat. Mo na ang grasya. Halimbawa, kung may usa ka ninyo nga hatagan og usa kalibo sa usa ka tawo nga di nimo parente, di naman mo makaiutang adto nga tawo, pero gihatag gyud sa imo gasa, regalo kana nga usa ka libo, grasya. Pero ang kaluoy, kanang kaluoy, mao kana ang pugong sa paghatag og silot o paantos sa usa ka tawo nga angayan unta paantuson. Buting nun nga ang usa ka tawo nga dili angayan siya unta nga mag-antos tungod kay gahimo siya og sala o gahimo siya og kasaypanan unya ginasilutan. Pero kung dili gani ipadayon ang pagsilot, dili ipatagamtam ang disiplina o silot, kay naluoy ang tao. Mao ni gihimo sa Ginoo kanato. Wala gitagamtam ang silot kanato, kay naluoy ang Ginoo kanato. So ang nahiagom sa iyang kapungot mao ang iyang bugtong anak. Mao na nga si Ginoong Kristo, grasya kanato, kay siya ang gihatag nga puli para kanato. So hinaut niya nasabtan si Kristo, grasya. Tungod kay naluoy ang Ginoong Amahan kanato, dili kita ang gipahimungtan sa iyang kapungot. Murag kita ang nakasa, pero si Kristo ang gilatos. Murag ingon na ba? Kita man tay latuson. Nganong wa man ta gilatos sa Ginoong Amahan? Tungod kay naluoy siya kanato. So nga naman nga nagpalatos man si Kristo, kay gisurrender niya ang kaugalingon, gihatag niya ang kaugalingon, bilang puli kanato. Siya na imong gasa or grasya kanato. So ang kaluoy nga gipakita pud sa Samaritano sa istorya diya sa Lucas 10:36 ug 37. Gapadayag po nato no nga kini
kung moadto na kita sa compassion, okay? Kay mauna no, ang una atong gitun-an ang kaluoy ug grasya, karon moadto na kita sa kaluoy ug ang compassion. Di ko kay kibaw ning Bisaya sa compassion. Compassion kay kaluoy ug compassion sa English murag madiferensya naton, pero sa Bisaya murag sabit pulong nga mo sakto ng compassion, paghigugma o pagka nahulog imong buot sa tao o nasimpatiya ka, kanang sympathy, compassion na kay imong gibati, nahulog ang imong pagbati sa tao. Kung naluoy ka sa tao, ang imong pagbati nahulog man gyud sa tao, no? Na murag gikumot ang imong kasing-kasing mga magtanaw na kay compassion. Dili lang kini nga gibati nga gikumot ang imong kasing-kasing. Kay kung makita nato sa Good Samaritan, ang maayo nga Samaritano, di lang siya nga gikumot kundi gahimo gyud siya og aksyon. Kay kanang compassion, kaluoy nga nagatulod ka nato may naatay compassion, dili lang pagbati kundi naghimo gyud compassion. So diha sa Lucas 10:36 ug 37 naay challenge sa Ginoo kanato, naay hagit sumala sa gitudlo niya sa parable sa Good Samaritan. Sa pagbatbat ni Ginoong Kristo niini, di ba, tulo man to sila. Ang una ang libito, sunod ang pari, gilikayan lang nila, ilan ang gilabyan tong tao nga samaron nga walay kuan na sa dalan nga bulagta na siya sa dan nga lipong what say kuan, buhi pa siya pero puro samdon kay gitulis man siya, buhi pa siya pero gilabyan na siya sa pari ug sa libito, katong Levitical, katong servant sa pari kanang Levite. Ang ilang una nga basi ako pay hinungdan ni karon nga kung basi naapay mga kawatan ni karon ako isunod. So wala sila manluoy. Kung naluoy man sila pero wag gahimo, ila nang gilabyan, biyaan na nila. Pero pag agi sa Good Samaritan, sakay siya og asno, donkey, nakita niya, naluoy siya, ug nanaog siya. Ug iyang gitabangan, iyang gipahiran og lana ang mga samad niya, gibutang sa iyang asno ug gidala niya dito sa hotel, inn. Ug gingnan pa niya ang tag-iya sa hotel nga atimanan ni siya niya mobalik ko niya kung unsay akong imong unsay bayranan, akong bayran tanan. Mauni ang pangutanan ni Ginoong Kristo, kinsa man kanila ang tinuray nga silingan. Kinsa man ang tinuray nga silingan. So ang gipangutanan niya nga abogado isa nga simple katong mayong Samaritano. Akong basahon sa Lucas 10:36 ug 37. Unya nangutana si Jesus sa magtutudlo sa kasuguan, sa imong una-una kinsa man kanila ang tulo ang magpakita sa iya nga isig katawo sa tao nga giatangan sa mga tulisan. Mitubag ang magtutudlo sa kasuguan, ang tao nga nagpakita og kaluoy kaniya. Maingon dayon si Jesus, himua usab ang sama sa iyang gibuhat. Wala magingon si Ginoong Kristo sa abogado sa magtutudlo sa kasuguan nga eksakto ang imong bright ka kay nakatubag ka sa eksakto. Ang iyang hagit himua usab ang sama sa iyang gibuhat. Dili lang kay balo kita nga unsay mayong himuon, dili na kita nga mubati kung kaluoy sa mga tao nga makaluluoy, kundi himua usab ang sama sa iyang gibuhat. Usa ni sa mga butang nga daghan nato ng mga Kristiyano na apil ko ani nga magkulang ta kay murag makakita kita sa tawo nga nangyanglan kumuton na tong kasing-kasing pero kutob lang usahay dinha, dili kita makagahin og panahon, makagahin og
resources pareho sa Good Samaritan nga himuon nato yun, nga matabangan. Nautunta nga ang atong pagsabot karon sa kaluoy aksyon. Ang kaluoy dili lang sa gibati sa kasing-kasing kundi naa sa atong tiil, sa atong kamot, sa atong mga ginahimo. Okay? Isgutan na to ang kaluoy ug ang grasya, kaluoy ug ang compassion, kaluoy naman ug ang pagpasaylo. Ang kaluoy mao ni nga ang Ginoo nagpasaylo kanato, di ba? Kay gigugma kita sa pasaylo kita, di ba? Sa ako nagingon, angay kita silutan tungod kay kita makasasala, kita angay latuson, pero wala kita gilatos kay naluoy ang Ginoo kanato kay gigugma kita. So atong makita nga ang kaluoy naagyud na nasandig yun sa pagkigugma, di ba? Tungod kay dunay gugma ang Dios kanato, naluoy siya kanato, di ba? Ang halimbawa nato sa Biblia, sa Old Testament, mo to si Jose. Si Jose, di ba? Si Jose baligya sa iyang mga igsuon. Wa gyud maluoy ang mga igsuon niya samtang dito siya sa buho, sa lungag. Nagpakiluoy si Jose dito nga luwasa ko niya dinhi pero parang wala lang sa ila. Niya miyagi ang mga Arabo, mga Midianites. Gibaligya siya og 30 ka pirasong silver o 20 ba to, 30. Basta gibaligya siya. Nahimo siyang ulipon ni Potiphar, gipasipadaan o gipasibangdan siya o akusar siya nga manghilabot sa asawa ni Potiphar, nahimo siyang preso na bilanggo. So sa 20 anyos, 17 to 20 years, gikalimtan siya maigsuon, kalimtan sa ang iyang ginikanan, nagtuo na nga patay na siya. Pero wa siya kalimti sa Ginoo. So atong nasayran nga sa dihang nagdamgo ang hari niya, nakinumdum ang iyang amigo nga butler. Ingusog, uy, nakinumdum ko na ay usa ka Hudiyo na sa priso, nasa prisuan na maka-interpretar og damgo. Gipatawag dayon siya ni Paraon sa laktod nga pagsulti, istorya. Gihimo siyang prinsipe sa Ehipto. So nagtinggutom unya na makaon ang mga igsuon niya ug sila ni Jacob nga iyang amahan. Ingon ni Jacob nga nabaltaan ako nga naay daghang pagkaon dito sa sa Ehipto. Lakat kamo dito, palit kamo dito. Ug sa laktod nga istorya nagkita sila dito. Pero unsa may gihimo ni Jose kanila? Nagpanimalos ba si Jose? Dili, mihilak si Jose. Kung atong basahon na ang istorya na sa Genesis, kapitulo, kung di ko masayop, 37, hangtod sa katapusan, kapitulo 50 na. Murag kapitulo kawalo nga beses na si Jose nagahilak yun. Samtang nakita niya ang iyang maigsuon. Pero di siya mapakita kay di siya gusto nga ma-guilt ang iyang mga igsuon. Sa kaluoy, wa siya naghilak sa kalagot, kundi naghilak siya sa kaluoy. Unya, sa namatay na si Jacob, dito na nabalaka ang iyang mga igsuon nga panimaslan kita sa atong igsuon karon kay naa na siya sa puder. O, ang atong gihimo kaniya basin kung balimaslan kita niya. So mo ingon ni Jose kanila nga para sa inyo ang inyong tinutuyo dautan, pero sa Ginoo para sa kayuhan, aron masalbar kitang tanan dinhi. Wa siya magtanom o kaligot-got, gipasaylo niya ang iyang mga igsuon. Gitanaw niya nga ang gihimo sa iyang mga igsuon kaniya plano day sa Ginoo. Na ang kamot sa Ginoo walay nahitabo sa iyang kinabuhi nga dili ang Ginoo nagatugot og dili kabahin sa plano sa Dios. So walay kaligut-gut si Jose kay plano di ay nga masalbar kay kung wa siya diha sa Ehipto, mamatay sa kagutom ang iyang mga igsuon. So inautod ta ngayon na anak kita sa magtan-aw nga
ang Ginoo wala nagakasayop nga may mga panghitabo sa atong kinabuhi nga usahay makaingon kita nga dili man ni hostisya, dili man ni fair, nga naman nga himuon man ni sa akong maigsuon kanako o sa mga mahal na sa kinabuhi. Pero sa lintunganay nakita nato nga bahin di sa plano sa Ginoo. O kinsa pa'y laing pinakabantog o pinakaimportanteng halimbawa nato sa pagpasaylo kundi sa Ginoong Kristo mismo, di ba? Diha sa Juan kapitulo 8, dunay babae nga nakasala og panglapas o pakigilawas gidala sa tunga ni Ginoong Kristo. Giakusar nila nga kini nadakpan nga babae nga pakigilawas sa kasuguan ni Moises, kinahanglan siya nga batuhon para sa imo. Murag gihagit si Ginoong Kristo sa iyang tubag. Para sa imo, unsa may atong himuon ning baybayanan ni? Batuhon ba siya kung dili? So samtang duko si Ginoong Kristo ting sulat-sulat siya dito sa yuta. Taud-taud dingon si Kristo. Kinsa sa inyong walay sala unay mo bato niya? Kung kinsa kaninyo walay sa, hala, punit mo bato aron batuhon siya una. Gikan sa katigwang hangtod sa batanon tanan ming pahawa. Abi ninyo, wala man mingon si Kristo nga dili siya batuhon. Kay mao man na sa kasuguan. Sa kasuguan batuhon gyud siya. Dili man mo violate si Kristo sa kasuguan ni Moises. Tumanon yun yung kasuguan. Pero, yang nakita makasing-kasing sa mga Hudiyo, sa mga Parisiyo nga nagakusar sa babae. Kinsa man sila maghukom. Mauto nga nakaamgo sila nga utod, no? Ako na pod makasasa. Di pod ko makaba. Kaya na pod, mao ni problema sa mga Parisiyo ug sa mga Sadusiyo. Abi nila nga sila mas maayo kaysa babae. Mas maayo sila sa uban. Mauna nga, ang ilang pagtanaw sa babae, ubos kaayo. Pero si Kristo na, ang tanaw niya sa babae, kaluoy. Kung basahon ko sa Juan 8, versikulo 10, mauna ni nga nang hawa ang mga Parisiyo, manghawa ang tanan sila ng duha ni bilin. Mitindog si Jesus umingon sa babae. Asa naman sila? Wala ba ni hukom kanimo? Versikulo 11. Mingon ng babae, wala, sir. Mingon si Jesus kaniya, dili usab ako magahukom kanimo. Sige, pauli na, ug ayaw na pagpakasala pag-usab. So, gipasaylo niyang babae, pero ang iyang pagmayamagno na, sige, pauli ka na, pero di na ka magpadayon sa imong papakasala. Ang pagpasaylo sa Ginoo, dili na lisensya ka nato nga pagpadayon kita sa pagpakasala. Tungod ba kay gipasaylo kita sa Ginoo? Pasayloon kita sa Ginoo? Anyway, pasayloon man ko sa Ginoo, bisag unsa ko ka magsasa, magsigil lang gyud ko papakasa. Di na mao, kaya naintindihan nato nga gikaluy-an ra kita, gigrasyahan na kita sa Ginoo. Abusahan ba nato ang grasya o kaluoy sa Ginoo? Pareho ko na to sa usa ka tao nga misud og restaurant. Unya ming order siya og sudan, misud sa pagkaon. Unya kay pagkahuman ng kaon kay tawag ni sa tindira nga, inday, wa man di ka magsulti nga, kining akong pagkaon day gigisa din nimo sa mantika sa baboy. Ay nga naman sir, so nga, bawal na bigyan na sa ako nga magkaon na ng kuan, mantika sa baboy. Di ko pwede ana mo kaon. Nga nung man ka magsulti daan. So, ang tindira yung sa nga, okay sir, sige sir, oh, sorry lang yun sir, kaya man kebaw, di pwede sa imo. Ayaw lang to bayri sir. Okay lang sir, ayaw lang to bayri sir. Aw, kung di ni mo ko bayran di ay, okay, tagai po ko sa kahiwa bi. Tagai po ko, kaya akong putson. Unsa may mga masulti ng tawhana. Gipalibre na gani. Pero, sa diyang gilibre na, mga ipag-usa. Ingon na ba nga itong attitude sa tubangan sa Ginoo kung ipasaylo kita? Inot nung nga dili, kaya nakasabot kita.
kung unsa ang pagpasaylo sa Ginoo kanato. Gibayran biya kita sa dugo ni Ginoong Kristo. Dili baya ordinaryo ang gipalit kanato. So, ang mga ang mga makasasala gikaluy-an gyud Ginoong Kristo nga siya nagpakasindurot sa ila, di ba? Ngano man nga ingon ana man ang attitude ni Ginoong Kristo kay gihigugma kita. Nahigugma ni si Ginoong Kristo sa mga makasasaka nato, pero dili na ingnon nga ang iyang gugma giaprubahan ang atong sala. Nahigugma siya sa makasasala, pero gikasilagan niya ang sala nato. May usapod ka higayon nga diya sa Marcos kapitulo 2 nga atong mabasa nga nakit-an si Ginoong Kristo nga napakigsalo sa mga makasasala. Akong basahon, Marcos 2 bersikulo 16. Didto usab ang mga Parisiyo nga magtutudlo sa kasuguan. Nakita nila si Jesus nga nagkakaun uban sa mga tao nga ilang giila nga mga makasasala sama sa mga maniningil og buhis, nangutana sila sa iyang mga tinunaan. Mauna si Ginoong Kristo kay naluoy siya sa mga makasasala kay tungod kay may nigugma niya ang mga makasasala. Gani dito sa cross unsay gihimo sa mga Hudiyo kaniya o sa mga Romano, gikatawaan siya, gibiay, gitakpan ang iyang mata o niyang gisampal niya, tagnaon ko no kung siya nagsampal niya kay Ginoo siya. Ang iyang sinina kunuhay giilugan niya, gibutang pa siya kini ang hari sa mga Hudiyo. Gibiay sa maayo. Pero unsa may iyang gituad, iyang gisulti dito sa cross. Amahan ko, pasayloa sila kay wala sila nasayon sa iyang gibuhat. Mao na kamaluluyan si Ginoong Kristo kanato. Bisan si Esteban, di ba? Usa sa halimbawa po ni Esteban, gibato na si Esteban sa mga binuhatan kapitulo 7. Pero unsa may gisulti ni Esteban, sa nakita niya nga gatindog si Ginoong Kristo. May vision siya nagatindog sa Kristo. Ang iyang giampo samtang pungasi ang mga bato. Sa iya kadugo na yung itsura siguro, pero ang iyang gisulti, iyang gisinggit, Ginoo. Ayaw iputang ang kasalanan sa ila. Lay not their sin against them. Dili sila pasayloa sila. Mao na gingon ni Stephen. Unta niining atong pagpamalandong sa Beatitudes. Labi na gining atong gipamalandungan niining udto. Unta kita madasig, makumbinser kita pinagi sa Espiritu sa Dios. Nga kung doon na may pagbag-o sa kasing-kasing sa usa ka tawo nga nakaila sa Ginoo, sa kay Kristo, mao ni ang pagbag-o sa iyang pagtan-aw sa uban nga moabot ang iyang kaluoy kay gikaluy-an ra pud siya. Nga sukwahi sa kalibutan, ang kalibutan unsa man tindugan mo akong katungon, di ba? Kay gisagpa ko sagpaon sa ko, di ba? At tooth for a tooth. Kagat ako, kagaton sa nako. Kung gisumbag ko, sumbagon sa nako. Nganong man tapakan mga akong katungon. Dili kita nagtudlo nga murabag di kita maggamit sa atong pangunahuna nga abusahan kita sa tao. Kay di naman po na eksakto nga magpaabusar kita sa tao. Maglikay kita nga abusahan sa tao. Pero kung dili lang kita kalikay sa pagkangan nga Kristohanon, dawato na to nga gitugot na sa Ginoo, parihan ni Ginoong Kristo. Nga giabusahan siya sa tao. Dili na to ibalusan o dautan nga gihimo kanato ingon pa ni Ginoong Kristo. O bisan si Pablo sa Roma 12, kung unsay gihimo nga dautan sa ato, balusan natong maayo kay atong dag-on sila sa atong mga maayo. Dili madaog ang dautan sa pinagi sa paghimo dautan, kundi ang dautan mo daog sa
kaayo nga atong gihimo kanila. Abi ninyo kung bugal-bugalon kita sa tao tungod kay, uy, sobra na nang imong kamayo bay. Diyos nun kay mulampas na ka sa langit. Grabe na gyud ka, murag di na gyud ka makabuak og botilya ba? Grabe na, bugal-bugalan ka ba? Unsa may gaabot sa imong kasing-kasing? Naglagot ka o naluoy ka sa ila? Nautunta nga nagabot sa imong kasing-kasing nga. Kaluoy sa niya ako amigo no. Yung nana gid ko sa una kay mo ko kasabot. Wa man gyud ko kasabot sa kamatuoran pero karon naluoy na lang gyud ko sa ila. Dili kita di nato na i-personal ba nga grabe mga mo. Wa man ko manghilabot sa inyo anong hilabot mo sa ako. Dili ko na kundi nagabot ang atong kaluoy nga ang taon po kay wa man gyud sila kasabot sa kamatuoran. Nabulagan pa sa taon ng ilang mga mata. Unta kung mamuklat ang ilang mga mata, makakita sila sa katahom kanindot sa kinabuhi ng Kristohanon nga naa ang tinuuray nga kagawasan kay napasaylo ang kasalanan o dunan na ako'y relasyon sa Ginoo. Unta makita na nila, matagamtaman nila kana nga uma-eksperiensahan nila kana nga kinabuhi. Unta mauna ang atong naas atong kasing-kasing na mag-ingon sila nga bay lain na gyud ka no. Sa una gamay lang istoryang bikil, grabe ka na daghan ng istorya no. Karon lain na gyud, badlong na sa ila, sabdong na sa ila, rebuke na sa ila. Mo na ang pag-overcome sa dautan pinagi sa maayo. So, sa atong pagtapos ni nga itong pagtuon karon na utunta nga naang atong kaluoy. No? Tungod kay nakadawat kita sa kaluoy sa Dios. Kung balikan nato sa versikulo 3, wala kita sa tubangan sa Ginoo. Gihilakan nato ang atong pagkawalay nahot sa tubangan sa Ginoo tungod sa atong pagkamakasasala. Nya, tungod sa atong pagkawala, atong gitugyan natong kulingon, nagpaubos kita. Blessed are the meek. O pulihan o kagutom o kauhaw ang atong kasing-kasing sa Ginoo para sa pagkamatarong. O natagamtaman nato nga gibusog kita sa Ginoo, di ba? Bulahan ang gigutom, giuhaw sa pagkamatarong kay busgon ko sila. Karon nga gibusog kita sa Ginoo, naluoy kita, may kaluoy kita. Kaluoy sa mga tao, kaluoy sa nagaginahanglan, kaluoy sa mga wala nang kadawat ni Ginoong Kristo, kaluoy sa mga makasasala. Dili kita ngay kaluyan, sila ang dapat kaluyan. Kay may kasiguruhan kita diha sa Ginoo. Sila gihimo na nila ingon ana ilang kinabuhi tungod kay wala pay tumong ilang kinabuhi, wala pay kahulugan ang ilang kinabuhi diha ni Kristo. So ang pangutanan nato sa pagtakop karon mao ba ni tinuod ba nga atong pagtuo kay Kristo? O kana nga pagtuo na pakita ba nga may mga bunga na sa atong mga ginahimo? Usa ni nga bunga nga naatay kaluoy nga masangyawan ang uban sa mayang balita, kaluoy nga mahinangop mahangawa kita nga unta Ginoo makabati sila sa pulong sa Ginoo aron makaangkon sila pud sa kaluwasan nga ako naangkon. Unta kun ikaw karon nagpamati o nanginhanglan sa kaluwasan, unta mo dangop ka ni Kristo. Pinagi sa paghinulsot sa imong sala o pagdawat sa imong kasing-kasing nga Ginoo manuluwas. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud ini nga udto sa imong pulong panalangini kini sa among kasing-kasing. Lord, sa una ang among Ginoo na amoy yung kaugalingon Ginoo. Ang among karapatan, among katungod. Pero salamat Ginoo kay imo kaming gipaamgo nga sa imo tubangan wala gyud kami. Mga pinasahilo na kami sa among mga sala. Imo kaming gitagaan ug kayunan makailak sa imo pinagi kay Kristo. Ug nakaangkon kami sa kagawasan nga doon na kami kaluwasan nga gasa. O gimong gibalhin ang mga kasing-kasing. Unta Ginoo, magdugang ang magatubo kining abong kinabuhi kasing-kasing sa pagka maluluyon nga gamiton mo kami nga instrumento para ang mayong balita
makaabot Ginoo sa among mga kahigalaan, sa among mga pamilya, ug sa mga uban pa namo mga kaila nga nagakinahanglan sa kaluwasan. Panalangini kami. Panalangini sila tanan Ginoo dinha sa Davao City Jail. Kini among giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga Ginoong maluluwas. Amen.